Yan na guys, sa managligos pa Gabriel, maghunad na ko sa ijang samad. Ya. Muna puro masamad di pa Gabriel guys na. Hi guys, majong buntag ninjong tanan guys. Uban ni napad ninjo sa mga daily vlog. So karong adlaw guys is magulay ko. So kaya gail nang hugas og sadyo. Ngari mga dyan mi daris bahay magtinabangay ug unsay mga gimbuhaton. So ako nagkuan ko da ng batong hanan nang gipang kubay. Na may isa ka buok nga guwang hanggi kuan og liso kay sayang pud og ilabog. So hanan jang kuag liso guys aron maapil na haglaw-oy. Magalaw-oy ko karon og kamunggay, batong and kalabasa. Magyan naman guys, kitagaan may upat kapaluwa kay gamang kamunggay dari wala na nga uto naman. Ang upaw na gamang kamunggay dari guys. Kasi ganjang kuan ko ganas talbos ng kamuti, manapayang gulayon. Gulay gajud guys, everyday gulay. Kani gajang kamunggay mo ilami guys kay kuan na siya. Tambal, nang natambalan daning kamunggay. Yes, no. Ano yung miracle tree. Itawag man isang miracle tree, guys. Muna isang itawag og miracle tree. Okay. Kani isang dahon tambaw. Huwag tangad ken. Huwag tangad. Fights na ni Kazu, guys. Butangag luy butangan tangad. Okay, Kazu. Yes, no. Nara good. Dami na ni Kazu. Kuha na tada ng daghang vitamins, daghang benefits para sa lawas. Yes, no. Nara good. Ilaw-oy, lamig ka dyan yung nilaw-oy, kubasa, batong, kamunggay, karlan, aning butang karlan guys, gamay. Ang karlan gamay, lamig man ka dyan, butang karlan. Samot na bitaw ka ng karlan deng agan guys, lamig kaso. Okay kayo, na guys, sagatang mga gulay. So, ano guys, ang mga gulay na kamunggay, basa, batong, mana yung laudyon karon guys. Yan na guys, yan ako'y karlan. Asan ni silang panghugasan kanan. Sipte, agat ang niluto. Guys no, may germs maapil. Luto mga pa ng germs guys. Kaya bupaw-bupaw man tong tubig. Charo, tikig ng germs. Aglaw-uy ko karon guys. Kaya arong maulian o dali sa Gabriel. Lahang samad. Arong alim o dali. Kaya pampaalim manimay nga ni mga nilaw-uy. Sumara gani at mga sadaan na rin guys sa probinsya. Nilaw-uy. Diyan usahay og naipalit og isda. Palit og isda. Isda nga tilugon. Mahal mapag isdang tilugon na rin guys. Tag 300 kapin ang kilo. Ginuo ko das Domingo. Nakakuan kong tilugon 380 ang kilo. Mura rapos karne. Tupong-tupong rapos sila sa karne. Ginuo ko pastilan. Ito guys, oy, wala naman dyan lagi barato rong panahon na. Tanan, nagmahal. Mo lagi nang giingan nga. Ang mahimo, mag-amping nga dyan taon tas atang panlawas. Kaya saan na lang. Ayan guys nga. Kaning nakuha na mo karon, na-encounter na mga kaning natabo na karon sa mga pamilya mo naging guys nga pagsuway ra ni tanan malampasan lagi na mo kaluy sa Ginoo ma-okay na lagi sa Papa Gabriel puhon-puhon mga pagsuway ra ni tanan guys. Init sa kog tubig guys para sang nilaw-oy. Iya tapo ka ng sagbot na iya. Halingi lagi karong maaso-asuhan ng atang nangka. Kananay daghang batin-batin. Okay. Sakto na siguro ni sabawa guys. Ano na yung daghang sabaw. Karong daghang higup-higupon ba? Daghang tag-higup-higupong sabaw. Yan na guys. Naka-prepare na gahang mga kualaw udon na yan. Karman, kubasa. Napod, daghang batong.
Ang tabunan guys kaya mananap, nailangaw. Kung ganahang paglangaw. Nagateng kamunggay. Paabot na lang ko datong bukaw tong hang ininit guys kaya hani panglunod. Kung makapamahaw nami. So na may mga tinak ang luto. Pampun mo bukaw ang tubig. Tatae dali ng putong bukaw guys. Pangbughaan na nimo ya. Bughaan. Guys, among mga kinahoy daghan na yung taon kadangan pros buhion maggudsod ko kahoy kay madunang di ta makuntag kahoy. Yes no. Father, nara ka father. Gusto mo mo kuan tomate. Maligo kan sa. Maligo sa ha. Maligo sa Papa Gabriel guys kaya panghunaran isahang ha. Kuan lagi na mangita lagi kukuan katong sa tungan datong kuan na hamut ano to sa tungan hamutan na to. Ha? Epekto lagi na stambal. Mawa ra lagi na. Magkuha ko sa hilbay naghuman mo kaligo mo yang kuan sa mudanggan nga na ba sampung. Tawa man to panhot. Guys no. Kawan mi datong kuan. Tingan na to katong ganda nga katong bitang murag sibuyas sa isang dahon wa man mi ingat to dari guys na nga. Purot man nga matay na siguro. Sa mga silingan diha man to sa una wa naman. Aso siguan. Murang nay magdagook. Hangin na. Hangin or di ba epekto na tambal. Arang man taas sa kadugdusid sa isang tambal guys. Lalimang kang 725 grams, 725 to no. No, 725 grams milligrams ag isang kuan. Tambaw. Mawara lagi na pa. Adyo na lagi ka. Maligo na sa Papa Gabriel enja guys kaya nang hunaran. Nang hunaran naghuman mo galigo. Ha? Tiaw. Di pwede uy. Tabunan pag ingana. Dako ingari guys, di kani ingani girdle. Pwede ba ka ni? Katoma pa yung pag-abot guys, mo hang ipagamit ni ja ingani. Pwede ba ka ni? Pwede lagi ni pa. Girdle. Di man pa sa mo kuan. Butang ingani guys kay alimuot ko no. Kaya maning nilabhan manin ha kaya maning gamiton ni sahay kani ngani guys kay pawa maning bilbil. Ngani na. Di man sa mo gamit. Pastilan mo ingan malamag magmuok ko no. Magmuok ko no isang tizan. Na guys na may ingari. Di lang man sa mo gamit. Ako'y girdle ya. Di man sa mo gamit kay magmuok ko no isang samad. Wala pags ha? Alimuot. Alimuot lagi ko no sa magkuan pag isang samad. Mamaning kaning guys sama ning gamiton. Pero haning gilabhan kanunay man na labhan ning ngani na kay pawa lagi ang taon pa sa tang kabilbilan. Tapos kuya guys naghaling na. Munso kay imong gihalingan da iya daghan na ra ba nagbatin-batin. Teng nangka. Sakto jada na iya imong gihaling-halingan. Halingan ko guys, naris tengod sa nangka di arang daghana na magbunga. Magmatoy, ya. Nga wala nang daot man nga ito man. Tuan daghana bunga guys nasa ibabaw na mga batin-batin. Kadung naman sila bunga ng mga batin-batin na, di pa da. Kaya pa aswaya, kaya ganahan na sa mamunga. Ganahan man ang nangka guys mamunga ug aso-asuhan siya. Mo na isang ganahan. Paso-asuhan ba? Saro di ba bungag balik. Sa una guys naghahanap man ning bunga. Kabaligja-baligja ang taon mi dadto. Bukaw na guys agang ininit. Wala ni lumo kaya tang laudon. Una sa lang kuan bisa. Bukaw na guys ya. Oh, syaro, bukaw-bukaw na. Kanang inunod ring ateng. Tangiw na rin panakot na to guys. Karoon mulasa siya. Sibuyas, luya, tangad. Pais na na. O, kata nang ilunod ring ateng. Kubasa o karlan. Apil ring batong. Okay. Liso na nga bilin. Ateng apil ni liso kay sayang. O, diyan na guys. Mag-asin na nog madijet. Mag-asin mi gamay guys. Kaya rong lipid ka doon arang tamang nga. Okay, takuban. Para maluto. Ang gatang nilaw, oy. Ang gatang.
Yan na guys, nagkulo-kulo na ang nilaw oy. Be, nagkumok na ba ng itang karlan? Kumok na guys. Itang talong, atang basa. Pa, gahi pa. Palitad-taad guys. Guys, katang kamunggay. Nagilunod ang kamunggay guys. Mga ano meron, tataad. Sakto po luto na gamang luto. Yan na. Apod, humok na. Ano nga unon ron. Okay. Ang kamunggay, mo na gitawag og nilaw oy. Guys, mo na nilaw oy na mo daris probinsya. Lami ikadyo, naghanig mga health benefits para sa tang lawas. Yes, no? Mahaw guys. Yan na iluto na gamang nilaw oy. Gulay. Kapapagabral ka na pa, rasaha, karo makahigop kag maadyo. Kahigop kag sabaw. Mahaw guys. Mahaw taninjo. Lami aga mang sudan. Nilaw oy nga kinalamian. Kana pa mo lami zid na gulay. Mahaw. Di mang sudaan guys. Nilaw oy. Kuya, dali naman kuya. Pagka na. Mahaw ta. Higop tag sabaw. Dari mga an sa katri kay pabor ni Papa Gabriel naglingkod. Lamisa maglisod siya. Ha? Sige na, mag-eat na lang ga. Dali na mo, pangaano mo mga kuyas. Kinkin. Pangaano mo. Busog pa ko nila. Silan sa kay kabusgan. Nanggiinang mo po na sila ganiha guys. Og Milo. Kaan na yung lagpaan. Ba't sa kutsara inday be? Mag-eat pag utan uy. Mga magagulay. Hindi mo nang dinang gulay. Mo na yung hanggi gulay. Hindi mo dina. Mo na yung mga dina ni Kim nga gulay guys. Mo na yung hanggi utan. Pero buntaga. Katong manok yung gabi ma? Manok? Kasi lang, ngita magmanok. May manok day. Katong gabi ma? Na yung favorite ni mo niya. Yung favorite nga gulay, batong. Hindi na ko nanandi. Manako pa tag manok. Kung na masalaag na ni manok, katong dakban. Ito na. Sa masalaag. Mahaw guys, mahaw. Busog pa mga kuyas, kananga na silagpahan kanina. Ma, ihawon na tayo, litsunon. Mga atang litsunon, huwag makadakap pa. Litsunon ko na naman guys, asa. Di dakop, di dakop. Huwag di makadakap, di makakaon, guys no. Pangaan mo kuya la. Ilakin tanta. Pangaan mo. Guys, unsa na ko nila mga on. Ngan mahila basta magkaunog pa, inig ka buntag. Maglangan-langan na sila pamahaw. Kami una may pamahaw, kami ato pakos buhiin. Ito na day. Ako naman ito. Manta. Taron. Tambang. Tambang. Kaya na day. May tamban tuloy guys. Bawal man ang papagabril ng tamban tuloy. Anday, gulay day. Mati. Kantanin so guys, lami man ng gulay. Kagwapa naman rin. Kagwapa ni day, ng gulay. Ito ng gulaga guys, kaya may mga spray. Kita mahadlot. Parla na may un. Sige ko, utot. Panuhot, bupit pa. Mga kuyas, busog pa man. Sabaw guys. Sabaw. Ilaw uy. Busog na ka pa? Taginagmay may kaang papagabril. Dali raman sa mabusog.
Delikado man pong magpabusog umadyo kay simba ko unsa mo buak ag samad. Gang naman ra. Para na, para na sakit na rin ba? Lagi na eat na. Ka gulay day. Boy na, boy. Paboy na. Ulit. Namin na sabaw. Vitamins, yes no. Nainit ko, India. Iwas mo na sa karne. Kay mahal ka ang karne guys. Nawa tayo. Delikado pang papagabril. Nakaptabago na. Guys, delikado sa bursa. Delikado po sa tang health. Guys no. Nakapra ko ng manok. Yung skim-kim guys ha. Kuya, yung skim-kim mong plano oh. Ako manok. Ikaw manok. Itsunan ko na ko. Ikaw na. Ah, sugo Carlan guys. My favorite Carlan. Hindi mo sa gawas, ini? Hindi na eh. Hindi, batong na lagi kaon. Hinta. Pagkaanakin. A few moments later. Yan na guys, sa managligos pa pag-Abril, maghunad na ko sa ijang samad. Muna po masamad di pa pag-Abril guys na. Ikan diha ngari. Taman dari na. Babos ijang ubos sa ijang pusod. Muna 33 kabuok ag katong kwas stapler. Ay, susi. Dadapay ka rin agi sa hose ka rin ya. Itong gihusan bitaw. Yeah. Kamo na yung hunaran karon guys. Mag-nurse na pod ko. Maghinlo sa ko dari guys. Dara, pakita na mo guys, naghuman. Alcohol. Na, dugangan pag isa. Ano ba ito? Dara guys, nahuman naghunad na ha. Dara guys, human na. Okay na pa der? At least nakaligo na sa pader.